tagiya. Agro to timing ba? Mao ni ang gingon sa imo. Saan na to ni? Ato sa nang ibilin kay mangita tag kontak daan. Wala ni na mao. Patay kwarta ni. Noon sa magkasok, ako naman ay papangintao ni mo. Naglaban naman gini akong ulo. Ay, tama. Tara, sabay na lang ta. Tama to. Basta tara, sakay. Tagiya, pre, kasi masakpan tas tagiya. Isa ba? Tara, pre, pasin na ta. Ayaw, dili po din na. Basta masakpan ta og mupasi ta dayon. Lain, bro, kung paabot tas tagiya diri. Agro to timing ba? Unsay timing? Nga kawatan na tong dagko. Ano kawatan ta pero ato ning isure-sure. Sure nga. Nga na yung palit ani. Lain po kay magkawat-kawat ta tangaway palit ani. Tama sad ka, pre. Mao ni ang gingon sa imo. Saan na to ni? Ato sa nang ibilin kay mangita tag kontak daan. Di ka ni mawala diri, pre. Sus ka na mawala man nga kita may kawatan sa tong barangay. Ni dai pre no, number 1 beta sa listahan. Ito sang ibilin kami tag kontak. Asa naman pangwarta ni? Isulta na guro ni sa akong pagkapalakiro. Wala grasya nga mabot sa kuha. Kay puro na ko pang babae. Di ko ta kaingon nga chicks boy ko. Kay tumboy man po ko. Lain po kay tawgon ko lang chicks girl no. Wala ni na mao. Patay kwarta ni. Noon sa magkasok, halos ligsan naman ko nimo. Namoblema karon ba kay ultimo pang gasolina wala na. Ibaligya na imong motor para ipalit og gasolina. Ibaligya gyud pajakan teka. Usa may plano na to ni amat ang mangita kwarta. Problema magay ko kay wakoy kwarta niya karon ako mo pasingit-singitan diri ah. Kita gani para ano para makakwarta na ta. Ako naman ay papangintao nimo. Naglaban naman gini akong ulo. Ay, tama. Tara, sabay na lang ta. Tama to. Basta tara, sakay. Dali. Dito may plano ni Muso. Sunod sa kuha. Asa man tasok? Ako na'y bahala. Basta, sulba na itong pangwarta ni. Tara. Tumboy. Ali, ragod. Di mo'y masakpan das lagi ya ba? Bunsa man ita diri ah. Uning nga ta diri kay mangangot ag lubi mo ayo pagsabad diha. Kita ka to. Mauna atong kawaton kay gisud nagsako daan. Tara. Okay na kayong kontak, pre. May gani mo dawat lag buang nga lubi. Tara, pre, basig maabsan tas tagiya. Hala, tumboy. Hala. Tagiya! Kalas go! Dapat yung tagiya! Dugayan mo kay ka ba? Tara. Galas daw na abta tas tagiya. Ikaw manggod ba sa baan ka? Ay, salamat. Gisud yun og sako daan sa mga kawatan, no?